presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpadoon sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa mapasultihon, ako sa muingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sali natin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama. Kinigya po ng inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Bangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaiksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga magamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon, pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Hana. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kahigalaan, ang atong magtatampo si Hana. Kini akong problema bahin ni sa kumbana, bago man gud ning mingiyo, pero wag masulti nako ang kanahan sa iyang tinuod nga estado. Mao nang na problema gid ko ani niya. Ug kun ngano nga na problema ko, ingon man gud ini ang mga paghitabo. Ikaw pala ang hinihintay kong pangarap. May Hoy! sa mukha sa laning nanay. Uy, nay, nga naman, nay. Ini ay imong imong Prince Charming sa iyong sa iyong namisita. Hala, si Waki? Oh, nak. Sige, pahuwata lang, nay. Ay, laya niya to siya god. Uy, kauban dire. Sagdi lang na siya. Di bitaw na mapanuis. Sabi di mapanos. Uy, may are, mura naman ni kuan kapanuso na. Murag bahaw. Ari dire, oy. Oo, lagi mo adto ko. Asa naman yung babayana, oy. Pasag nila na, maghuwat lang ko niya. Unya, unsa man. Okay ra kag, biyante ka din, he. Okay ra na, okay ra. Ay, nga ako ba, tingalig makitaan kag iring, tangago niya ka. Ngano tangagon man ko lang? Ay, mura magur kag bahaw ug naong. Gamay na lakuang, mura na kag kapanuson. Kidhatas ilong, be. Purpida. Sabak rin ang, oy, kubidyante, bisal ka rin lagring, eh. Sige, biyante ka din, ha. Panawag lagtabang, ha, kung dunay magbinuang ni mo din, ha. Sige, sige na. Abi na, hindi ko ni matubango na. Waki mercy. Nganon dili man. Dugang ko ka ni Gawas. Ay, namilo pa ko sa mga sinina, uy. Apurado, sad kaayo ni siya, uy. Imo ba yan ning sa... Anong sayo kay kani Anhi din, he? Ibaw man ta ka nga, daghan kay kong buhatunon basta adlawan. Gabi iunta ka ni Anhi. Ano, saan ka eh. So, di lang ko. Imingaw lang ko ni mo. Ibaw bitaw ka, nga sa ka-oras nga di ka magkita. Sama na ko sa katuig, alang ka na ko. Sarot, saba di, uy. Uy, baya ni mo. Kidatas ilong, be. Kuya, sa di mo kidat sa. Kidatas bitaw, day. Ha? Sultian niya. Masugod bitaw ko nga. Magminyo. Ito, pagkaslatan ka. Basta bingo ka. Yes, pagkasalta. Okay. Ano ari man taong kamuhang yun ako? Uy, adto nilang nanay o di ba ni tatay? Kiyawan ko na. Tatay, Ano kiyawan. kuyawan ko? Uy, okay ramang good na good. Isuking na mo, eh. Ang gani masuko. Murag suko na kayag na. Wapagali na masuko, ha? Unsa ka masuko na. No, porte sukuwag yung sinaw na. Hilo ka ako. Ay, magugagad kan tatay na. Hinawayo di kastananda. Dito ba naway, day? O di pa to panaway ang imo. Unsa dito, bugal-bugal. Nasa mo. Dili to bugal-bugal lang pagkatao, day. Probida. Basta, uy, panangit sa akong nanay ug tatay. Kung gusto kang magminyo na ta. Oo, sige. Makikistorya ako sa imong nanay ug tatay. Waki mercy. Kano sa man? May dahil, hindi pa bisita na ko. Magsisulti ko nila.
Nakikistorya gid si Waki nilang nanay og tatay anang pagkagabii. Unya sa ilang panagsulti. Nang Deng, Nay Ponso. Karong gabi o nanoy, nang gusto ko nga mananghin ko ninyo nga makigminyo ko ni Hana. Unsa? Usa ka to? Kuan kining joke. Usay joke ka? Joke ra to. Ay. So dili ka makigminyo sa mga anak kay joke man ka. Makigminyo, pubida. Oh, yung anong maingon ka man nga joke? Di ba, masuko niyo mo ba? Oy, mas masukuhin noon me. Kung moingon kang joke, ha? Kaysa mara nga imong duaan ang among anak. Di na, Pues pagsulti. O makigminyo ka ba sa Ay, among anak? makigminyo, taon ko. Kinsagod taon, ingon, di ko na makigminyo. Di ko kay akong kulatahon, ha? Kisay misultian na nga, di ko makigminyo. Makigminyo ko! Okay. Kay makigminyo ka man sa mong anak. Karon, usa man, makabuhi ka ba kaniya? Ha? Makabuhi. Ano? Makabuhi. Mabuhi ba ni mo siya? Patay na rin yung anak. Kaya ako mong buhiyon. Usa! Joke. Ang tarong, ha? Wa para ba ko, wa para ba na kumaluko tong bani ko dito sa presohan? Waki, pagtarong sa duwaki. Ilukota lang to na Laing nga yung muhigda ato. Gibuangan matingali ka na ako, no? Palihog na kong paprint aning akong kumo. Palihog na kong print ani. Kidatas ilong, be. Saan man na mo na Nga namang ipaprint man na ni mo, tay. Tagaan ako siya kopya aron mahinumdom sa permis sa akong kumo. O dili ba? Ipa-zero ka ni mo o di ba photocopy? Photocopy. Unsa gani ng Xerox copy o photocopy kuan, Punso? Ay pagutana na siya eh. Sigalang mata na. Wake. Waki mercy. Ang ano na? Ay, unsa ganito ng Xerox copy o photocopy ba? Mura na sila? Sa may kalainan anak nila. Ako anang, kanang Xerox copy, no cigar na. Tarong daw, waki. Uy, tarong ako nagtubag ko nyo. Ulit siya ito na rin. No sugar. No sugar. No Xerox copy. No sugar. O niya ka ng... No sugar de. O niya ka ng photocopy. Amo na siya yung puto ito sa kape. Sa ito'y. Kidatas ilong, be. Diin mo ka ng expression ko. Kung sa magyod ka, ha? Interesado ka ba yung makigminyo sa mong anak, ha? Tubag ako. Waki mercy. Kuan kring. Tinarong joke, waki. Kaihug tayo ka na sa bintana ron. Mo binili mong gianin din. Hindi ka magtarong sa mga Yes, pagkataw. na. Tinood na, makigminyo ko sa yung anak na. Why ayaw? Wes, kano sa ama na gusto ninyong magpagkasal, ha? Unsang pitsa, ha? Nadayon gid ang among kasal. Ug miabot ang adlaw sa amo gyung kasal. Congratulations, Ringo! Thank you. Thank you. Salamat, Karan. Salamat. Kidatas ilong, be. Ayan na. Karon, ako rin yung sa. Kanang dong, pwede Pwede yun sa. Pwede ah. pass lang sa taroin. Ay mo, dahil unang gabi, iron gikas itong kasal mo nga. Kinalang, ako ayo ka. Maunit pinakadindot na gabi karon sa atong kasal. Di ba dong ba ka nang namaw ko'y phobia sa mga ingon ani, mangurog ko? Ano mo pa ka-experience din ng mga bahin na ng mga buta? Kuan dong kanang... Ano man? Bad experience ba? Oo dong, ang tinuod, napugos lang ko sa pagpakasal nimo sa pamasin nga mawa ning sakitan ako, pero akong nabatiyagan nga... Pagpapuhuan, be. Nga, Kidatas ilong, be. Waki mercy. wa pa gani ka kasugod, nangurog na ko ginahinay. Kurok? Murig, bida. Dong, Ay, dong, ang kurok ka niya. Murig ka kang yutom. Yutom lagi ka. Yutom pa minaw si mong dokoy. Kalma na rin. Ito ba mo tigang mo utang sa kita?
Ako rin bahala niyo. Unsaon man ko nimo. Ako lagi bahala. Ha? Utong lang yun ka. I think, wala lagi mga... Ayaw lang po sulti, ha? Huwag kong sulti daan nga. Wala kay experience ni. Kumusulti ko nimo makigminyo ka kadayon ako. Oo, siyempre, makalati ko. Bisan og may baw na ka sa akong sakit. O, dahil ay kabala ka. Ha? Tabang nga, tika nga, malabang na ni mong sakita. Ay kabala ka. Ayaw kabala ka. Ay kabala ka. Ano tawa sa puso, sugod bi. Indot ka sa. Close your eyes. Mama! Ay. Mama! May nawa na lagreng. Unsa ron? Nailinog? Waoy, Unsa man ron? ay mo na resulta na nasgobat. Misurrender ng mga hapon sa bataan. Unsa? Unsa? Kisaron misagit? Ay, wala lagi. Oy, usa ka ba? Uy, nailog na sapon ang bandira ni Hana. Unsa? Na nagubat na sila, nagubat na. Oh, mapasag di. Mag-umang minyo. Unya, kita ani, mag-unsa man ta. Usay mag-unsa? Maminaw lang ta nila. Oh, unsa mo na gusto ni mo? Ay, magubat sa tag-ato eh. Dali. Iyo sa... Ilangkat mo guni mo na ko, bref. Ay, kaya ni kiwa maapel kalangkat ang akuha. Naapel pa ito ay na... Uy, kay nga naman, magnapil na punso. Huwa na. Magmantine lang kag talo. Bungot sa ito'y pagkakidot good. Sana. Napay mo kadlok. Bulog ka pa ba? Wa na. Marta si tambal. Kinalang pakibatukan ni mong fear, ha? Awa, sa nagipate ni mo. Wala ka madlok, di ba? Wa na. Wala ka mangurog. Wa na. So, walking mercy. Sa nagipate ni mo, ha? Wa ko kasapot. Pwede na tupuspon. Oh, kidhatang si Ilong, be. Uspa na to. Uspa na to. Murag kog nakalitan sa hitabo, ug nalipay ko kay murag nawa gid ang akong nervyos. Hapit magud ko ma-rape sa una, muna tong natrauma ko sa hitabo, ug man nilang gani kay nawa sa dihang gibagrakan kog maayo sa kong bana anang gabi una, nakatulog gid mi ka round anang gabi una. Unya to? Tanawa, ha? Unsa na akong giingon nimo? Usa ra gyud makapawa sa imong nervyos, kadto ra gyud. Unya wa malain si Waki sa diyang imo sing gisultihan sa nahitabo nimo sa nangagi. Uwa man hinuon nay, nisabot raman sad siya. O maayo hinuon. O karon matarong na ang dagan sa imong kinabuhi. O nay. Nay, dali na mga onata. Si tatay di ay. Ay, ito pa gilakaw. Dali na, nakasukad na ko. Si Waki, pagka nato siguro imong bana. Ako pangatuan sa among kwarto, nay, kay basig na tuog pa to. Akong pukawin. Una lang mo dito kaon, ha? Dong? Dong, dali na dong, mga... Oh. Kinsa nang imong kakisulti sa imong cellphone? Ako, hindi kining... Ambi imong cellphone? Aha? Ambi imong cellphone? Oh. Kinsa ni? Day? Kinsa ni Bayhana? Day? Kinsa ni Bayhana? Mahibo ba? Kalma lang istorya ta. Sa kabago pa sa itong kasal, nagbinuang na ka? Imo tong babae, ha? Okay, listen to me, ha? Pasabtutin ka kung kinsa to bayana. Sige, sulti, kay maminaw ko. Asa na ba ni Sana, oy? Mga una, pero pa man mo gawa sa kwarto. Ay, bahala mo, oy. Mukhaong kong una kay gutom na. Mauna, may tuwa ka nga ako itong babae. Baka mong tanaw ito, kaguwang na ito. Pues kinsa lagi to siya? Day, inahanto sa babae nga akong imahal ka ni Ato. O may anak ni. Nawag siya na ko, kay
wa na ang iyang anak, patay na. Wa na. Namatay iyang anak eh. Mo inahan sa akong mga anak. Sipot mo ipasabot. Minyo kang daan. Wa may makasala to. Pero doon na may anak, 2 ka buok. Gusto lagi taon sa inahan nga, rin akong bata. Diba sig, matiman iyang apo taon, matiman ako ang iyang apo. Kaya tiguang naman taon siya. Hinungdan nga, nanggita siya nako. Mau pa? Gusto na kong kuhaon akong anak, day. Dawaton mo ba ang akong anak, Diana? Nga nung wa man ka musulti na kung daan, anak, nga may anak di ka sa gawas. Asa kay istorya? Usa lang gusto na kong musairan. Musugot ka ba, day? Madadon ako din ang akong mga anak. Ha, Diana? Ha? Mao ni akong problema kay murag di gid ako madawat nga may anak ang akong bana sa laing babae. Di gid ako madawat bisag unsaon ako kunahuna. Sambot ka din ako madawat ang iyang anak. Unsa akong buhaton? Buwagan ko ang akong bana? Unsa man og kamo ang pasultihon? Hana. Good morning sa Pugo San Fernando ni Amay Sibyal. Amoy. Binigyo ni Pedro Sibyal. Binigyo sa akong, ni Elmer Sibyal. Ben Salamat Aranyas o ni Kanoy. Gudo Aranyas. Brad Gudo. Gudo. Si Good Brad kay Daning, gagmay kay tiil ang iyang manok. Naning na baro. Naning na Bubo baro. kay Til. Bubo kay Til. Di ka Si Brad, si Monsignor Peter Dios, ni Aro na to. Ana. Da. Mo ni tigduyog sa simbahan wa kay ni sa tawag kay na simbahan magduty sige. Butan kini. Pero buyag lang. Sa tanan na to mga kaigsunan. Ako nagkaping ako sa kaping matapang nga kaya kayong paglaban. Mao na rin natong ginuminom. Attention dyan! Yes, Kuya Alan. Ako nag-greet ang atong avid listener kay Kuya Alan, si Reverend Father Conrado Dondon Sedilio, nga mo ay parish priest nato diya sa Talamban. Daghang salamat, Father. Asan ron? Talisay, matingay si Talisay? Padre. Ma'am Press, Padre- regard si Father Dondon, si Delio ni mo, kay nagtubo ko no siya nga naminaw gid sa atuang mga drama. Thank you, Father. Thank you, Thank you, Father. Unya, sa mga bata ha, padayon mo inom sa Don Pepe Tablia kay para taas ang energy. Happy, permi. Labi nagtuan na mo sa eskwelahan. Unya, para sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate. Ugom-ugom sad mo sa Diamond Yema. OBM Special. Unya, palit mo kay Lami. Ang Tasty Fish Cracker kang Paulitos Macaroni Crunch. Ate Pres? Okay, ang sendo dato karong adlaw. Si Inday Hana, Ate Pres. Hana. Si Inday Hana, problema sa Ate Pres kay nakapagkasal ra ba taon siya aning lalaki nga si Joaquin Mercy. Si kaulog nga si Jumar. Joaquin Mercy. Nya. Kidhatag ilong be. Pagpupuhan be. Pakiatas dunggan. Coco melon. Mao ni siya. Mao ni iya problema ro Ate Pres kay Unsay pangalan ni nakapakasal na siya aning Joaquin Mercy nga hanggi ka ibgan si Waki. Ang problema ni Ate Pres kay si Waki dunay anak sa gawas. Namatay lang hinuon ng babae pero tawag niyang ugangan ako tong iyang bali inahan sa iyang gipaanggan Ate Pres nga ihatag niya ang bata. Karon na nanangid siya sa iyang asawa nga si Hana nga dadon niya ang bata diha sa iyang panimay. Mao ni na problema ni Hana. Wala siya masulti daan nga. Wa siya sulti kay daghan ko no istorya. Da ila-dila na sa ni Joaquin Mercy gud. Mura. Dagi ni ila-dila diha. Wa siya masulti sa iyang kaagi. Okay mo ba? Kaya disulti pa siya, siguro sana mo atras ni. Yawa niya problema, Ate Pres, saon ko no niya. Nawag tang nang katong nervyos ka nang repuli anak sa nung nanay. Anak sa gawas sa iyang bana. Nga, di balik na nervous noon. Nervyos na kayo, saon ko no tao niya pagbuhi sa bata nga dili iya. Na. Bam! Sabi tambag na tawanin nga na. Para nako, dahil istoryahin yung mayo, o unsa gali, para sa kuan sa Ate Pres, no? Kay anak mo sa desi ang bana. Kasi ginervyos ang asawa. Si Hana. Hana. Naulian mo siya. Unya si Hana mao isinder po dani. Si Hana ba? Usa to yung pangutana nakalimot ko. Tanawa, bro. Tanawa diha. Yung pangutana. Sa iyo pangutana diya sa tanawa ko sa last. Pangutana niya madam. Wa kanu wa mananghid niya. Wa man ang Sauna Wa diyan ba na? may bao nga naa si anak sa laing babae. May anak sa laing Wa siya magpaibaw nga na sa anak ni lain. na, yung problema rin mo. Murag dili ko na kumadawat nga may laing anak akong bana sa laing babae kay dili man ako kumadawat sa mut kay di na kumadawat ang iyang anak. So may kumaton okay.
Na ako ipaambit ni mo dahi, although dili kayo ni para sa imo, pero madadara gyapon. Kung ari ka diri sa Mateo 2, versikulo 13, no? Okay. Matthew chapter 2 verse 13. Gingon diri. Sa diha nga nang lakaw na ang mga maalamon bisita usa ka anghel sa Ginoo ang mipakita kang Jose pinagig damgo og nag-ingon, bangon dad-a ang bata og ang iyang inahan og pangagiw kamo ngadto sa Ehipto og pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo kay ang bata pangitao ni Herodes aron patyon. Ako ning gibasa tungod kay sa diha nakatambong kong seminar ngano kuno tawag ko og Holy Family si Jesus og si Mary and Joseph. Kay matud pa mao tawag ko sila Holy Family kay nagbuhi sila bata nga dili ila. Ano niya, ma'am? Ni. Now, kaning ilang pag engnon ta kani imo Ma'am Hana, dili makayo tantong sakit kay kanang bata gianak na sa laing babay. Wa pa man mo relasyon. Gapay ko. Dili pa man. Dili pa man mo uyab. Bitaw. Dili pa man way kaso. Way kaso gawas kung nagbinuang ang imong bana sa dihan na minyo na mo. Unya paminaw sa dako sa imong sugilanon, ma'am. Murag wala pa man sad mo'y anak. Gapay bitaw. Kisa kanito artista nga nanagop si Judy Ann o si Judy Ann. Claudine ba to? Dili, Judian. Sila si Kuan. Yung banak, si Parane. Si Claudine ba rin mura na sa sinagop? Diba? Si Santino sa to Mura na po sila sinagop. Si Madonna. Nanagop na si Madonna na. Galing negro nga bata yung kisagop na sa. Sakit sa ba ning managop ka ba, no? Managop ka. Nya, iniguman yung panagop, managop ng bata. Imbis na kay sugod-sugod, biyaan. Kamu nang dupa mabili. Nuarang kay masugo. Ito, inana na ba? Mas kuan to kung istorya niyo sa una to na nagop sa amo nga dato nga insect sa Oslo. Ano ba? Mas pa itong ilaha kay sa daw ni dagko yang duha ka bata babay laki man. Okay lang babay pero katuloy akong gingon nga ang sinagop niya ang batang laki tipaita kay naa na may moabot na magkuhas auto. Di ba? Gibalik ang anak ang auto. Kay nagbisyo man. Ni sinagop ra guna. Ma'am Hana, ba to? Ayaw ka balaka, dawata lang na, kay ngano, kung imo lang dawaton unya, in kaso, ug dili imo makabaton og anak, mayo na, kinahanglan kay anak. Kasi siguro ginahanglan kay anak. Na kay anak. Unya, ang problema ng anak, karon og pila edad ang bataa. Pila edad ang bataa, kay kung pananglitan ka ng bataa, og diri na edad og 15, 16, maglitso na kapag panton kung unsay ang kinaiya. Isog na pulos mo. Maglitso na kaghilot. Apan pagkangala gingawa mo'y anak, dako man mo ng grasya sa Ginoo nga magbuhi kag laing tao. Buhi mo kay tag-iro. Lagi yun. Nya sama padawatan na niya. Dawatan na ma'am, unya ka nang naang ang importante ana nga sa inyong kaminyoon, sa inyong panagtiayon, wa makay na matikdan nga imong bana nagbisyo. Sa ako naging anak man na sa iyahang pagkaulitaw. Okay na aron sa ingon, tasad mo kay sa restaurant na kay masugo naglakaw sa imong bana. Ikaw na kay masugo-sugo. Dahil kay nabubuo ito akong orchids dahil. Kasilungan magluto. Silugi rin kuan dahil. Ano bitaw? Unya mas maayos sad kay kanang na ang magpanton ka o kada bang magbuhay bitaw taog ka ng bata nga magbuhay taog magsako pa niya buhay pos ingon ba ay pa mo buhay ani og kwan nagbuhay kung kanang kanding o baka ba kay kabaligya pa ikaw ujo kay buhatin sigil kag kautog kaon katog pero depende na mas may na dawata na intay kay sako nang gingon wa pa man kay anak aron duna na kay anak ayaw ka balaka kay kanang bata anak sa imong bana sa wa pa kamoy relasyon. Pero ay sa pag nikamo sa makaanakid mo kay mas maing inyong hagyod. Di ka makaanak tawgon Pedro. Salamat pa pala natin tulong manor. Kung ako ang puzzle, tihon.